Hi guys, gusto bitaw na ako no karong New Year nga mahitabo sa akong kinabuhi. Ang gusto yun ako wala jud lain nga kuan ko kanang motubo ko. Motubo ko karong tuiga nga isa ka guhit. Murag gyud na akong gipangayo kanang motubo ko. Motubo pod ako ang charan. Motubo tanan ba? Motubo tanan. Ako gusto din ako motobo. Tanawa ra gud ni nga unsa ko kaputot. Oh, lantawan nyo guys, unsa ko kaputot, unsa ko gagamay. Oh. Ako kamot ang mubo kaayo. Mao nang gusto nako karong 2024, motobo nako karong 2024. Oh, nang kagamay na to. Oh, kay na yun. Oh. Oh, mutuputot kaayo. Anang unsa ta kagamay.